Nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon aron sa paghatag og mga advices sa atong letter sender diri sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, ang akong igagaw mudagan unta sa SK elections. Then ako pod candidate na o giingnan nako nga ako ang mudagan sa coming SK election kung madayon. Pero karon pa lang daghan na kaayo ko nadungog nga issues gikan daw sa akong cousin. Wala man unta ko nagpagawas og bad issues against her. Unya iya ko gisugdan. Murag dili ra ba madayon ang election pero dili na mi friends. Apil ako mami medyo affected na. How will I stop her from hurting me? Yesa. Okay. Murag Is that the name? yesa man ang gibutang. So Okay, maybe. before ta na Yes, sir. mo padayon na charm natay color karon. Nata Okay. caller para sa tong second Bible question. Okay, Hello, good morning. Hello. Good morning. Mata na? Kanina na siya mata ka siya answer sa first Uy, wala, question. no. Ay, wala. Nawala. Okay, Anyway, tawag lang balik. Okay, kauban nato karon si Pastor Bermudez alang sa paghatag og talambagan sa atong letter sender. But before that, maminaw unya ta og mga bulawanong tambagikan sa atong mga Kauban. barkada Bulawan dire. yun. Bulawanon na. Pirme. So Pirme. kailangan Yes. bulawanon Kaya gyud. bulawan, kay daran man siya ako silver lang. Ilaran. Murag ninuod na mo da ba? Okay. Okay, so start wing. Okay, abi nimo kining iski, niagi magitag iski. Sangguniang. Sangguni ang Kabataan. kabataan. Okay. Kumudagan ka na nagi na yung mga isyu sa mga politika na agi na pareha ni Daryl ug inon ako Daryl pangit. Masuko ni si Daryl ug inon ni pangit kay tinuod ani gwapo ba ya? Amen. Pero ani ni siya nga ang politika do na ginay gitawag nga pwede dagdag istorya, pwede pud bawas. So i-accept nimo na nga kung mosulod ka sa politika do na ginay medyo sakit nga imong ma-accept nimo na nga sakit unya ma-receive nimo na nga uy kining politika dili ni maayo. Ug matod pa sa atong mga higala nga mga politiko nga kung mosulod ka ni mura ni siya og gubat. So, Kinahanglan ready gyud ka. ready ka. Unya imuha pong i-reconcile ang imuhang mama nga ato mo imong tuyog adto gyud. Ikaw ang muna mo initiate ani nga ato nimo nga mag-reconcile mo nga kini Iyang cousin. politics na o nga. Ato ni mo cousin nga kini siya politika ra man ni. So kinahanglan mag-amigo ta balik kay mangigagaw ra biya ta. Okay. Naara da. na siya. Sama sa gingon ni Awing, no? If you desire to rule, you get competitions, you get rivals. And with rivals come the player's ego and pride. And if you let them take over the entire process, mess I happens. like you, ta. Mess happens. Mess happens. Now, atong sabton niyang gipadala te, kay ningon siya, una daw, ay mudagan daw to ang iyang igagaw. Tapos Pero iyang siya- giingnan nga siya sa mudaw. At ay mo, Dili, naingnan na siya. O giingnan ako nga ako ang mudagan. naing, Wala pa gani No, no, no. ha? Pero walay problema ron kay na-cancel naman ang Pero election. ang akong igagaw mudagan unta sa SK elections. Then Okay. ako pod candidate. O ako siyang giingnan ako sa mudagan. Well, nangandoy ang kaniatong sender nga mudagan siya sa pagka SK sa SK elections. Tapos ang iyang igagaw nangandoy pod. Tapos ang giingnan nga no, ayaw sa undangan sa iyong pangandoy kay ako sa mudagan. It's like you bossed Pero her nisugot around. ang iyang igagaw. Wala ta kabalo kung Nisugot. nisugot siya dili siya Dili da, bigger. ang Niingon ang iyang igagaw. Then ako pod candidate na o giingnan ako nga ako ang mudagan. Gingnan siya siyang igagaw. Dili ikagaw ang Dili, Okay, murag, okay, okay. murag, Lahi. gidi-clear na siya ba nga siya ang candidate. Sugot lagi Yan, ang nidagan igagaw. na pod ang kwan. Murag, inana ang scenario, I guess. Wala mo ra bitog na ay misinterpretation lang ba nga na ay gaingon sa igagaw nga mudagan niya siya po giingnan pod nga mudagan sumurag nay competition na nga o pagani nakadagan Pero di, nagsugod na ang competition. pero dili na Actually, mabalakan messy ni. kay Actually, cancel messy naman. gini. Matunan na to atong mga nangagi, no? Si Andres Bonifacio, gusto siya mo padayon sa pagka-supremo. And then here came Emilio Aguinaldo. Gusto siya may mong bagong supremo. And the rest is history. Murag connected ni siya sa atong Good Morning Pastor, no? Yes. Okay. Garbo. Garbo. Okay, love. Ako nakasulay magiko ng SK. Kadagan giingnan ko sa una nga ako daw mudagan og SK chairman. So kana bitaw ang Sila magtiket. makasubo kay paminahon mga ang batan-on unta nga wala pa kaayo idea unta sa politics unya kana bitaw naanay ang mga dagko unta ba nga dapat i-prevent unta nila ba nga ang kana bitaw Ma-pass on ang inani. ma-introduce ang politika gid kaayo. So giingnan nga
ako'y mudagan sa pag-ingon, okay, mudagan ko. Dahil pag moingon na po, ay, dili na lang ikaw, kini na lang. So, okay ra po sa kuha mo na bitaw. Ang issue ana is, ka na bitaw, okay lang, unta. Unta. Sa, tungod sa mga istorya, kani magung na ay Sulsul. magpasapasa ang mga istorya nga. Correct. Dili maayo daghan kayo ta nga biktima ni ining muna ang akong advice sa imuha gang adtua ang imuhang kasin pag istorya mo kay usahay kaning kani bitang mupasa sa storya is naapay mga naay dagdag naay kulang or pagka-express Ang kuno delivery. o dili na mao so mas maayo nga mag-istorya gyud mo ana og iampo gyud nimo na tanan og please nga kumudagan malang ka og SK nga hinaot nga magpadayon nga straight ang imong panlanta og ayaw ipa-introduce ang traditional gyud nga politika sa imong hunahuna og kasing-kasing. Okay, Pastor. Conclusion and final word. Unsay mo ik-advise sa ato ang letter sender? Okay, kini nga pangutan na dili lalim kay may kalagbitan sa politika. Pero yes, sa unang bahin gusto ko dapat ikaw magpasalamat kay nigawas sayo ang isyo kaysa kung dito na panahon sa kampanya. Mas magrabe Pero na. murag wala na dayon. wala man no? madayon. Yeah. So first we have to identify the problem. Kinsa ang problema? Kay ngon niya nga nasaktan siya. So kanto bang igagaw niya o siya? You know? Now sa gitawag nga management conflict, doon ay tulo ka approaches nga atong ma-share. Okay. Doon ay gitawag tulo ka Fs. Primero ang F, you have to fight. Fight. Wow. Ikaduha is you have to flight. You have to flight. Okay. Oh, ay, Ikatulo pakulo na. is you have to face. Aha. Now, ang una, fight is aggressive. This is not advisable. Kaya mag-confrontation kayo. Yes. Basta magkasaktanay. Ikaduha, ang Flight. gitawag flight, imong i-ignore, Let go. imong Wala avoid. lang. You let go. Pero naara di hapon-gihapon. No? Wala na solve, wala na solve. Wala. Naigitawag damaged relationship. Ano? Okay. Ay katulo nga most ideal nga biblical to ingisultin nyo ganiha is you have to face the problem. Ayesa kung kita Kristohanon, kung atong sundon ang Biblia, nag-ingon sa Mateo 18, if your brother sins against you, go and show him his fault just between the two of you. So sakto tong gisulti ninyo nga igagaw gud niya. Istoryahon gyud. Istoryahon niya ato dito para nga may Dili paagi sa reconciliation. messenger. Oo. Time from messenger. Kaya mo musahay masayop naman masobrahan man ang istorya. Dapat walay bridge. Kamu ginduha. Heart to heart yun. O kinahanglan kini sa kasing-kasing nga magpaubos o sa grasya sa Ginoo aron mahimo That's nato right. na. That's right. Yes, lose the pride. Drop the pride. Kay pulahan tong nagpaubos kay iyang gingharian. Okay. Wata kabalo sa side pud sa iyang kasin, lahi pud ang storya na abot sa iya about nga siya po'y naghimo-himo Pwede. pog storya. Posible. Okay. So mga kaigalaan, yes, if you're listening right now, I hope nga naa na kay higayon. I mean, mahatagan na nimog space sa imong mga schedule ang pakikita pakig-appointment sa imo ang igagaw. And I hope nga ang imong mami kung naapil siya, napiktuhan siya ani, kamong duha ang moadto sa imong igagaw and siguro mas maayo kung tagaan yun nimog panahon aron nga ang inyong duha ka mga relasyon mamauli siya sa kung unsa man ang inyong ang sa una mabalik siya. So yes, ayo pagpapikto, this is just the beginning of your career as a leader. If ever nga napakay chances sa sunod nga higayon kay wala naman na dayon ang election. So I hope nga dili mabahiran sa mga bad nga habit of politicians ang imong kasing-kasing. So keep it up, Iesa, and I hope nga mag-pray ka with your mommy and sa imong cousin. And naatay caller. Hello, good morning. Good morning, Hello, caller. good morning, ma'am. Okay, Good morning. Tubag ang tapad ng Yeah, of course. Yes, you're very much welcome. Unsay atong tubag sa question nato? Yun mo sa Diyos ang kalibutan pinaagi sa pulong. Wow. Pinagi sa pulong. Giunsa, meaning nay manner. Okay, pinagi man sa pulong. So unsa ang gibuhat sa pulong? Ma'am. Ang question is giunsa. Yes, giunsa with how? So how? So manner siya, ma'am. So unsa may buhaton nato kung word ang atong isgutan? Sa gahom niya.
Aha. I told you this will happen. Okay, so pinagi sa iyang gahom ug katong pulong iyang gi Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios. Ay, sa dili na mo yan. Ay, sa... Ma'am, kung Okay. natay pulong unsa tong buhaton sa pulong? Oo. Bago nato madungog ang pulong, unsang atong ginahimo ana? Sa kay wala pagkabasa. Pero actually, okay, ato Okay na na, okay natin na. i-accept. Okay, Ato yes, na natin yes, yes, i-accept. Kay lisod biya kayo. Listen, Sige. sa'yo na Sa'yo question, siya, pero ah. listen, Pero ang exact, tricky. ato Okay. tanawon ang Sige, ato exact tanaw yun. ng tubag. he spoke. Okay, spoke the words. Gistorya niya ang kulong. Okay, thank you so much, ma'am. You Miss don't know her Leo. name. Okay. Okay, thank you. Napaka-greetings, ma'am. Manimbayang ako sa Kadaipunan Church. Okay. Okay. Okay, thank you. Okay, mga kaigalaan, alas 7 na ang takna sa Kabuntagon o amo kamong giimbitahan sa pagpakig-uban kanamo sa atong 777 prayer.